normal gid na sa atong kinaiya nga malipay gid ta kon masuod ta sa mga sikat o gamhanan nga tao. Lingay mong tupad inanaa kay mga suod nga gamhanan. Ingna ko no. Ingna suod ka sa mga sa bag-ong gobernador karon. Ingna ko no. Or suod ka sa bag-ong mayor karon. Muna nga inig eleksyon maningkamot yung mga tao og pakigsuod. Ang mga politisyan maningkamot sa pakigsuod, labi na gyud og kining tawhana dunay impluwensya sa katilingban, daghan siyag tao nga madala, ila gyud nang suoron og ilang paningkamutan nga mapakita nila nga suod aron nga makadaog sila. Mo nang uso na sa kaning panahon sa kumpanyas eleksyon kanang endorse. I-endorse gani kag lig-on nga tao, murag madaog yun ka. Pero i-reject gani ka sa mga tao nga dunay gitawag og influensya sa nasod or sa katilingban nga dako. Ana, pildi yun ka. Nana. Pero si Jesus, lahi siya. Ang iyang gibuhat, ningon siya, ang mudawat sa akong gipadala, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kinsa may sagad ipadalas Ginoo sa atong kinabuhi? Kinsa man? Ang mga kabus. Kay ang first instruction ni Jesus sa iyang mga sumusunod, ayaw mo pagdala bisag ilisan, ayaw mo pagdalag kwarta o sudlanan sa kwarta. So kung manlakaw na ning iyang mga gipadala, tan-awon sila kabus gyud. Muna di kita kakitag santos nga nagsigig pangandoy anang mga luho nga kahimtang na may mga dato nga santos sama ng San Fernando Rey. Hari man na siya. Pero ang iya yung gibuhat, iya yung gibiyaan ang mga kanibang kaluho sa kalibutan. Naningkamot siya nga mahimong kabos sama nila ni San Vicente Ferrer o labi na gyud si San Isidro Labrador. Nisikat siya sa iyang kakabos, nisikat siya sa iyang pagka-ulipon or pagka mamumuo. Mo na ipadala ni Jesus. Lingay mong tupad. Ing nakinsa imong pilion, ang janitor o ang mayor. Kinsay ganahan imong dawaton, ang mayor o ang janitor sa lungsod. Oy tubag. Og moanha kag kompanya, kinsay imong unang tagaas imong paghigugma o pagtahod, ang janitor o ang CEO? Kanang sanang CEO, corporate executive officer. Labaw pa na sa manager. Kinsa may og pananglitan og muduol sila nimo, kinsa may unahaw nimo hatag og maayong pagtagad, ang CEO o ang janitor? Timan-an nato ha, ang gipadala sa Ginoo padong nato mga kabos. Mo nang moingon gyud si Jesus, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo nay inyong gibuhat nga rin ako. Mo nang usahay malipat kita ani. Unya unsa man sa itong buhaton? Kinahanglan sama ni Jesus nga gipadala sa amahan nganhis kalibutan. Unya nipili pod siya iyang gipadala nga mga kabos. Kita sad maningkamot sad ta nga mahimong pinadala sa Dios. O unsaon man nato aron mahimo tang pinadala sa Dios, kinahanglan mahimo sad tang kabos. Lingay mong tupad na
Pinadala ka sa Dios. Hinako no. Pinadala ka. O kabos na kakaron, pinadala ka. Kanang mamalit na tong slot, pinadala na sa Dios dili. Kusga. Kay igpalit ni mong slot, ang imong kwarta gikuha gikanimo, in a way mahimo jud kang kabos. Ana, so kamong kusog kay mamalit og slot, gipadala mo sa Ginoo. Pero kamong dili gyud mo palit og slot, bisag naa mo ikapalit, pila ra gud ning 100 pesos, pila ra gud ning 500 pesos. Basig wa mo gipadala sa Ginoo. Mao na maningkamot ta nga sama ni San Isidro, mahimo gitang kabos. Diri sa unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo ngadto sa nasod sa Israel, ang pinili nga katawhan sa Dios. Kinsa maning Israel? Nagsugod ni sila sa usa ka tawong kabos, si Abraham. Si Abraham dili tingali kabos gyud nga kanang kabos nga way kwarta, pero kabos siya tungod kay wa siya'y anak. Unya gipabiya pagid siya sa Ginoo sa iyang nasod, naglakaw-lakaw na lang siya sa kalibutan. O kasagaran, basta maglakaw-lakaw gani ka, mahimo gyud kang kabos. Og tuod man sa iyang pagkamasinugtanon sa Ginoo, gipalambo ang iyang nasod, ang iyang kaliwat didto sa Ehipto. Pero tungod lagi kay kaliwat gyud kabos, gidaog-daog nahimong ulipon didto sa Ehipto. Gipadadaan pod sila og minsahero or patriarka nga si Moises, nga otro sang kabos, kay gipalagpot man to siya sa Ehipto, gihinginlan, nahimong kabos, mao'y nagda sa Israelita. Gitagaan silag nasod, nga dako kaayo, hangtod, nagpakasaa na sad sila dito, nahimo na sad silang mga kontras Ginoo, o gihatagan silag hari nga si Saul. Si Saul nahimong hari, pero naa siya sa gitawag og taas-taas nga hutong sa katilingban. Mao tong nahimo siyang hakog sa gahom o gikalagutan sa Ginoo. Nipili na sang Ginoo og laing kabos nga himuon niyang hari, og mao si David, magbalantay sa mga karnero, shepherd. Gihimong kabos, gigikan sa kakabos, gipili is Ginoo, gihimong dakong hari sa Israel. O kini si David, mao ang naka-maintain sa kasing-kasing nga kabos. Wa gyud siya nangangkon nga siya maoy hari, kanunay siyang nagsunod sa Ginoo. Nya kay ang iyang kaliwat naghimo naman sagsala, kay gusto man gid sila anang bahandi, gahom, na nga bungkag sila. Mautong nisaad ang Ginoo nga maghatag na sad siyag bag-ong hari. Og kining maong hari, matud pas unang pagbasa, mao si Jesus. Og unsa may kinabuhi ni Jesus, dato o kabos? Kusga. Na kinsay gustong mosunod ni Jesus, taas ang kamot. Ang di mosunod, iya siyawa. Taas. Gapanagan na. Mao na ningon si Jesus, walay tinun-an nga labaw sa iyang agalon. Ang atong agalon, mao man ka si Jesus, dinhis kalibutan, kabos man siya, dinaog-daog, og gipaantos o gipatay, malipay pud ta nga mahimong kabos, dinaog-daog, o kaha patyon. Mao na si San Isidro Labrador, o practically ang tanang mga santos ni sinati gid anang kakabos, dinaog-daog o gipaantos, unya ang kasagaran gipangpatay. Kining atong nasod karon gaantos, gidaog-daog, dili kaayo sa laing nasod, gidaog-daog o gipaantos
sa pipila nato nga mga dato kaayo, mga hakog ug bahandi nga mga leaders sa atong katilingban. Mo na magampo ta sanglit Katoliko man jud kay ning atong nasod nga ang atong mga leaders labi na ang bag-ong na elected karon gikan sa senador hangtod nga ri sa pagka konsehal sa lungsod, dili unta sila maghunahuna sa pagpadato tungod lang kay na elected na sila. Ang ila ding hunahunaon unsaon pagbawi ang akong gasto. Katong inyong nagastos eleksyon kay ni gasto man sad gyud mo, kuha na lang to, donate sa atong katawhan nya paningkamot mo na magani ni daog diha sa senador nga murag usas iyang mga campaign talks sa una nga kun kay dugay naman kini siyang senador ug mapili kuno siya balik ang iya kunong sweldo isip senador ihatag kuno niya sa mga kabos atong panid-an. Nakahinomdom mo ana niya? Kamo na lay search o kinsa ng senadora ron nga nakabalik og lingkod sa Senado nga misaad nga ang iya kunong sweldo iyang ihatag sa mga kabos. Basig maigo ta sa istorya nga sulti mo lang kana. Pero kanindot unta kung mauna na ilang buhaton aron maluwas ang nasod. Nya kita sad labi na mong nagsunod nako palihog tabangi ang atong parokya kabus kaayo naapatay mga 24,000 kaslots sa atong pista katong God's Healing and Deliverance. Tag 100 ra gyud ni palihog palitan ninyo hurot karong May kay ini ka June mo bakasyon man kog mga usa ka buwan adto ko sa Amerika yana ganing wa na mo slot nga mabati usa ka buwan o nanangandoy ko nga ato unta ning mahatag ngadto sa mga chapels karong buwan na. So palihog lang 249 naman ni kapin 1,000 ang akong mga subscriber. Palit lang mo tag sa kaslat karong buwanas Mayo aron before ko mulakaw ato unta ning mahatag ngadto sa ato mga kabos nga mga katawhan labi na sa ato mga chapels ila maning gamiton pag-repair. GHDP ha nya ang atong SBF dag na apay mga 3,300 ka mga slots tag 500 sad ni siya. So hangyo lang ko ninyo magpakakabos ta karong Mayo palitag slot og unsa may isukli sa Ginoo sama ni San Isidro Labrador nakasinati siya og tumang kalipay. Mao bitaw ang tubag nato sa Salmo niingon tang unsa to tubag nato sa Salmo hangtod sa kahangturan awiton ko ang kaayos Ginoo. Para sa mga tao nga gustong maliwat ni Kristo nga mahimong kabus ug matinabangon sa uban sa inyong pagpamalit og slot, makaingon gyud mong awiton ko kanunay ang kaayos Ginoo. Makatagamtam gyud ta og kaayos Ginoo basta magsigi tagtabang sa kabus ug maningkamot sa tanga mahimong kabus dili magpadato. Unay atong ibutang kanunay sa atong hunahuna nya iampo nato nga atong mga bag-ong elected nga official sa atong nasod nga mahimo unta sad silang liwat ni Kristo, liwat sa atong mga santos aron makahatag sad sila kaluwasan niining nag-ilaid sa kalisod nga katawhan sa atong nasod.